Alas 4 karong kadlawon ipahigayon ang Walk for Mary nga magsugod sa Lapu-Lapu City Hall. Kabahin ang maong kalihukan sa kapistahan sa Birhen sa Regla ang patrona sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Aniya ang report. Giandam na sa mga staff sa beautification project sa Clean and Green sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang lamesa nga patungan sa imahin sa mahal nga Birhen sa Regla. Karong gabi ilisa nila og sapot ang imahin sa mahal nga Birhen sa bag-ong sapot nga tuyong pinatahi. 15,000 pesos ang kantidad ni ini nga ubos kaayo ang presyo kay hinangyuan man ni Kenneth Tujeno sa beautification program sa Clean and Green. Ugma Walk with Mary man 4 AM mag-ilis Miss Birhen before sa mga tingali 9 o'clock tingali sa gabi. Sa labing unang higayon, ang imahin sa Birhen sa Regla nga anaa sa altar sa Lapu-Lapu City Hall ang gamiton sa prosesyon. Ang pilgrim image sa Birhen sa Regla gigamit pa karon sa patronal visit sa nagkalain-laing parokya. Manukad ang prosesyon sa City Hall hangtod na sa Archdiocesan Shrine of the Virgin of the Rule. Humana mo dekor po sa sakyanan mo, maka-sit up lang po Miss Birhen sa sakyanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.